Ang mga hubog dili pwede makasulod. Bawal ang cotton nga mga clothes basta mag-swimming na. Bawal ang junk foods basta kwan. Bawal ang magdagandagan. Okay? Actually, ang kaning mga goggles, mga pamilya, kung mag-slides, kwaon eh. Bawal mag-inom og tubig sa pool. Correct. O bawal po ang expectant mother. Oh my God! What's up, Adlon people? Kablo mo asa karon? We are at the Seven Seas! Kauban na family! Family basta. Ha? Sa family. Litro na lang para dako, mas dako. First time ta maka-ani dani. Kauban ako ang mga first timers. Taas kamot mga first timers. Kabalo ba mo basta first time kay magdugo. Who's that Pokemon? Magdugo. Kinsay kulbaan, say kulbaan. Kulbaan. Senior? Si senior, why senior dali? Actually, ang Seven Seas na sila promo. And di may makani dani kung wa sila nag-promo. First rule, kung ani mo dani dapat katod mo. Kung taga Manila mo, ipa-translate mo ito sa mga Bisaya friends mo ha para makasabot kayo ha. Tapos kung taga Mindanao mo, adto lang mo sa westbound terminal sa Bulwa, Cagayan de Oro City. Pangutana mo sa mga friendly nga mga taga Cagayan dito. Pangutana mo asa dapit ang Seven Seas sir. Mayon na sila. Kung asa lang simot dito na rin mumuagi. Kita na din ninyo ang kaninga sign. Seven Seas. Pag makita na ninyo, sulod na din mo kay ang mga security guard mag-guide lang sa inyo magana sila. Kung makita na ninyo, dagan pa ta mga rules nga dapat maibawaan. Ang mga hubog dili pwede makasulod. Hubog ka. Susulod. Bawal pod magsigarilyo sa sulod. Diyan simbalay. Cigarettes dili pwede. Kung magdala mo og mga pagkaon, bawal. Ilim nun, bawal gyapon. Except sa mga infant, formula milk o tambal. Bawal gyapon ang pets. So kung magdala mo mga pets, danira ninyo sila sa gawas ha. Itigway ninyo sila dani. Kung magdala mo baboy, danira na sila itigway. Ha? Make sure proper ang inyong attire. Bawal ang cotton nga mga clothes basta mag-swimming na. Bawal ang jean, bawal ang jacket, bawal ang long skirt. Al diapers, bawal. Mga sanina nga na zippers, na mga buttons, bawal lang siya. Bawal mag-underwear. So weird. So dapat dili mo mag-underwear kung maani mo dani ha. Snorkel bawal. Mga lalaki unsay dili bawal? Dry fit nga shirt, rash guard, mga swimming shorts. Sa mga babae naman, full body nga wetsuit pwede. Rash guard, swimsuit o bikini. I-recommend nako ang bikini sa mga babae. Ang mga senior dili lang pwede magbikini. Ayaw. Please maluoy mo. And of course, para sa mga gwapo o gwapa, para nako, kailangan mag-protectin mo sa atong beauty. Kailangan nato og props woman ako. Siyempre pang sunblock, sunscreen para dili mo daw atong face. Mura ra ba ni atong puna atong face best. Mag-check sa bag. Na lahi ra gid ni kay safety gid na ni kay. Welcome to Seven Seas. Yes. Yes. Enjoy your stay, sir. My name is Rain. Hi. RJ. Pakita sila. Si Pate ug si Jun. Mangutana ko. Pagsulod ninyo dani unsay bawal ninyo ang tanawon dani. Same katanawon madam. Mga food o bath. Dapat mga gwapa o gwapo rin makasulod. Yes, sir. Sa mo, sir. So, pwede na nga makasulod. Diba, nakita ninyo, ipasulod ko. Bawal ang junk foods, basta kwan, ha? Dali ra kita magpalitanan. Di mo maka-afford na yung mga sagbot nila na ni, pwede. Okay lang, sir. Is chocolate, candies, birthday cake. Tapos water, 1 liter per head. 1 liter nga water. Pwede din ang water. 1 liter per head. Kung wala mo yung head, ambot na lang ninyo. Ang problema ka lang. Wow, let's see. Wow. Wow. This is the first word that came to my mouth. It's wow. What can you say? Holiday. And wow, oh my God. Wow, this is it. Oh. Welcome to Seven Seas Water Park and Resort. Ahoy!
Dia mo. Nami tre. Dia mo ini. Saan pwede maligo, boss? Ha? Asa pwede maligo? Ito sa CR lang. Hindi pwede. Wala pa yung mga balot ba? Saan ang oras? Hi ma'am, good morning. Dani ang kaon dito. Aircon, dani pwede ka outside. Kung basa ang imong panty. Dani ka gawas kung sa aircon ka magkurog-kurog ka dito. Pero dani pod pwede ka makapalit og drinks. Na kay mga soda dani. Tapos kung wala kay uyab, may mga single dani nga mga dalaga. Single ka, babe. Sa asa dapat magilis dani ma'am? Akatong locker dool. Napit sa may entrance na. Nice CR. CR lang. Magkuha sa og briefs, ma'am. Lisa, Ronson. Timanigin ninyo ha. Bawal ang magdagandagan. Okay? Labi na sa slides, kung na-slides, paminaw. Kaya sila naminaw mga igala. Pwede sa ito. Bata. Sa mga slides, dili mag-atang. Ha? Actually, ang kaning mga goggles, mga pamilya, kung mag-slides, kwaon eh. Pwede rin siya sa mga pool. Sir, pwede ni siya sa pool. Tulog man, tulog. Sir, excuse me, sir. Mungutan na lang tako, sir, kung pwede ba ni siya sa pool. Kani? Sir, pwede ba? Yabon mo to ba? Dili sa 7 Seas na sila yung locker room. Katong mga badlongon dani ilak. Hindi ka magrenta og 50 pesos. 50 pesos ang locker room, pero plus 50 pesos nga deposit. And valid ID. Plus valid ID. Kani barato ra kay 50 raw niya. Pag uli nimo sa kuan, ibalik din ang 50, tama? Yeah. So nakaginan siya pag 50. Naisip mo yun? Nalimot mo palit sa inyong sunblock na ako dali. Master Poppy ko handling ako si Joe Romantico. Si Joe Romantico upaw dakog mata. Si Master Poppy guwapo. Ano ninyo pag ako kay Joe. Wala ni ilang kwan guys. Ilang ilisan guys. Mga kapamilya, na tay tip para sa inyo dani. Kung dani mo magpalit og food, pagpalit na mo daan kay basin kunya pa mo ug magpalit. Daghan na kayo and then dugay na kayo serve ang ilang food. Dito sa 7 Seas, dapat ang inyong mga anak dili ninyo pasagdan. Ikaw na kay anak? Na laki na tanan or bayad na? Malaki. Mga laki. Walay responsibility ang water park sa inyong mga anak. So sure. Muna ang ilang gitawag na pizzahan. Good morning, sir. Sir, mabisi na niyon yan, no? Dito sa tao, sir. Depende sa tao. Kung gwapa ba siya or gwapo? Dito, sir. Morning, ma'am. You're in the vlog. Muna ang ilang mga menu. Unsa inyong bestseller dani, ma'am? Roasted chicken, sir. Thank you, ma'am. Thank you. You're in the vlog. So, unsa inyong orderon para sa amo? Siguro, water. Water? Water. Di pwede mag-inom diya sa pool? I know. Bawal. Not charge. Wait lang. Bawal mag-inom og tubig sa pool. Correct. Bawal na siya, ha? Kung naa kay mainom diya, ilugwa. Iluwa. Hindi siya pwede. Ano yung i-order na? Actually, may bawaan na ni kung kuripot ba yun ni sila or unsay orderon nimo para sa amo? Wala nga eh. Wala. Di man ini nga adlaw. Now, Mama Linda in the house. Basin mag-judge mo. Di ba ni senior? Yes, signora lang. Senyora lang sa balay. Hali-hali mga senior. Nalang ko'y reklamo gamay sa mga senior ba? Kay kung
kung ipaamin bitaw ang mga kwan, kaya di sila magpaamin, kaya di sila gusto nga mahimong senior. Pero kung mga discount na ganin na diha, mayroon sila senior, gid mi dahil. Mamugos gid. Natara ni sa mga nurses nga kwan cottage. Nurse station, if ever, kailangan mo mouth to mouth. Actually, bawal ang kanang na heart disease, hypertension, o bawal po ang expectant mother. Oh my God! Malaw ka malo! Oh my God! Bawal ang expectant mother. Ikaw? Basin ako'y mangod diya ba? Saba, daan. Gikan na ba ka nagsadsad? Morning, ma'am. Si Ma'am Lizelle. Siya ang tikwan doon. Siya imong role doon ni ma'am. Dali ako sir, nakapis na. Siya na diya susulod. Ma'am, unsa ni doon ni ma'am? Kana, unsa na diya? Museum sa barko sir. Museum sa mga pirates. Wala na nag-i-open karon. Ma'am, unsa po na diya sa taas, ma'am? Pagbawalan ka na siya. Pero unsa na siya? Pero siya overlooking sir. Nga mura siya sa castle, ibabaw sa castle. Tama, ma'am? Unya, makita din nimo ang overlooking view. Gusto mo picture na, anipod mo dani sa unsa ni nga part, south part sa water park. Napa dito sa Luyo, ma'am? Sa Riverside sir, pwede ka baka ng Asa mo magsugod dani? dito sir, dito. sa Likas. Unsa tawag kana? Riverside. The Riverside. Dito Sa likod. Luyo, tanawa. Gusto niyo drone shot? Tanawa ni nga drone shot.